labi na yun sa mga produkto nga atong gisangon diri napita. Distong tulumanon sama sa seed marketing pinaagi kanila. Yatagan kita ni ining mga grasya gikan sa seed marketing. Tatak magaling. Sama sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang. Kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama gikan sa Seed Marketing, Tatak magaling. Okay. Bueno, okay, so na nga ito. Suwatan po karoon itong hatagan o pagdagan. Pinadakin is sa kalalaki, yung magpatawag lang sa nga Tinong. Hindi ba ito sa radyo ni Ray Arellano? Sunan ang atong sender, si Tinong. Usahay no, doon na yung tao nga lisod yun sabton. Pero kasagaran yun ang mga tao, sa iyong raban sabton. Pero kini ako kasawa, mauni sus, istura sabton. Eh. Pero aron yung sabtan ng akong sugilano, no? Inanion ako pagsugod ang tanan ay. Katakanta sa wihan niya. Wanam ko sista kay nahurot mo ni kaibo taong kwerdas ani. Kanin lang siguro akong gamiton. Niya may karaan ako nga ka-adaptor nga speaker. Ako lang ning gamiton be. Okay na ni. Yan na, i-play na ako eh. Kani, sipa-sipa sada. Ako pa inay gamay eh. Kani. Nanamilit ka, uban ang luha mo. Mihang yung mubiha sa dughan ko. Gusto kong hawiran ka, aron di ka mahilayo. Ni nga kong dughang nagpangga kanimo. Kay nahanaw ka, sakit giyong bation. Ako igo na lang sa paghandom. Nianang imong katakom, nakanhigi ang pingan ko. O gisapnay ni nga akong mga bukton. Maghulat ako, magahandom sa gugma mo. Bisan og wala ka na, buhi pang handumanan ta. Dili mahitabo nga hikalimtan ka. Kung ako walay luna sa dughan mo, magantos lang ako, pinangga ko. Apan kung dunay panahon, ako gikinahanglan mo. Kung mobali ka, magahulat ako. Kuan pa ay mga hinayon. Day akong Sa mo na yung mga lilaban diri, display ra ni. Day kuan day kanang nag-practice ako ani akong bagong speaker nga kuan day ako ning Ikaw manglaba ba? Naunsa man ka oy? Ikaw din ang laba day ani day. Ako rin laba day. Angay sad nga ikay manghipo sa dana. Ako rin lagi nang ipuson day ay kablaka ay gasulay mo kugulingon anak. Ako rin bala na. Samo kay tan-awon diha oy, hipusa na pamilya para ibutas butanganan. Day paglabay na oy. Ha? Paglabay na. Day, kasaw itong lilaban ako karsunis dari. Wala gito rin nga akong lilaban ito na ako. Ano mangita pa magkaato? Natural kaya ko, ano to? Unya mo, unsa may sulti nimo, unsa man tong gisulti nimo day ganina? Nga, ito man. Di ba ningon magkang ipanglabay ito? Ha, nasad. Giing na siya, di ba giina ko nimo nga ilabay? Ano, gilabay sa gilini mo? Oh, ingon ka kalabay. Para man ka ikasulti di ay. May dasan ng istoryahay na. Wala ko ikasun yan. Yung saon taon ako pagtrabaho ani ha? Magbahag ko. Ikaw naman na iyong ilabay na, di ako gilabay. Pero mangita ka, paraw. May dasan ng taon ni maglabay taon day. Nas basurahan. Sumarisip. Pagpalitan lang dito ukay-ukay, uy. Unsa? Pinane,
di ka kasabot, di ko kaya sultihon nga yabag ba akong asawa o unsa. Basta bisag klaro kayo nga dahang komedya ra tinuduon man. Unya, dili lang kay kanto rin tabo. Napunan pa gito. Day, unsa ba tani? Mag-taxi ta o jeep? Ano man, nakay kwarta para taxi diha? Oh, anong arim ka na kumutana? Ang mo di kwarta asam dito. Naaman, yung ano masibag ka pangutana? Mutana ra gito unsa ba sa taon kay? Unsa mo jeep ta o taxi? Mag-jeep. Jeep init kayo. Taxi lang tawi. Mag-jeep ta. Mag-taxi lang ko tagot. Bisag di na kaabot atong kwarta, mag-jeep, mag-taxi lang kita. Kaumo lang gid kada. Nyag mula pas nag 200 ang kuan, litihan, atong kwarta mahabilin pila na lang. G's na lang. Ah, panghuwam niya kapot dito. Kapoy ni mo maglakaw ta ay. Maglakaw ta, kapoy kay kada. Ang init kay day. Uy, Awa init-init, basta kay maglakaw ta. pagkakit doon. Naunsa ko taon mo kar. Nang lakaw mo kainit ana. Butaan niya tayo. Ang antay, magkalagot pa kayo. Oh, kay nga naman. O sa mga yun ay nahitabo ha. Naglagot ko tay. Sige magbagulbol nga init, mag-taxi ko numi. Unya, nga nung wa man mo magtaksi. Unsao na mo pag-taxi nga among kwarta nga nahabilin usak katos naman lang. Unyag mo sobra og kuan usak katos ang petihan unsao naman lang. Utangon na mo. Unya, nga nung naglakaw man mo. Sige magtataw-taw. May pag maglakaw. Unya to. Nya, pong brida. Ay, berbida. Lakaw ni tay, ha? Ako nagbitbit sa mga kinumpra. Siya galakaw nga naghayon ra. Nya, ngayon ka na tay, ha? Ikaw kuno sa akong bahin, be, ha? Maglakaw ko proteginita. Nya, magbitbit ka ni mo mga kinumpra. Ah, sa'yo buhato ni mo tay, be. Oh, ita kong buno. Ah, tay! Ay. Sus, Marie! Di gyud ka magmahay, Marie. Kay kining mga make-up nga dahana ko, Marie. Kikan pa gyud sa gawas. Ang ito may mong puti. Kana mo hunahuna, Marie. Hiyamat ra gud. Lagi! Na, di ba tuo? Kanang panit mo nga itom lang, nag-itom lang mo puti na. Sigurado ka, Mari? Na, di ba tuo? Hiya words na gini ini. Tanaw ba to si Mikay, Marie? Katong bagong abot gikan sa Africa gani. Perting ito maadto, di ba? Karon na migamit si aning miracle powder. Sus Marie, ang iyang ilok nga murag lubot sa kaldero. Karon dili na murag lubot sa kaldero. Mura nagtakob sa kaldero. Hiya words. Lagi, Marie. Mao nga, suwayin ni Marie. Suway lang. Di lagi ka magmahay. Suway lang with in 1 month, Marie. Ah, sige ha. Og ligay ko mo puti, unsaon ta ka? Na, magpaputol ko sa akong liog, Marie. Ah, basta ha. Lagi, na, isugal akong kagalingon. Pero og mo puti gyud ka, Marie, unsa man sa akong putlon sa imo ha. Utla akong kuko kay tag-as na kayo. Bungot sa ito eh. Ah, day. Sige mo, bagdo sa imong naong. Para paputi ni. Imong rin naong, imong sige bagnos. Ang kanang ito mga parte sa imong lawas, may sige bagnos. Muna akong problema dong kay nangita ko sa tanang parte sa akong lawas nga itom pero buwa man ko'y nakita. Ah, bidaw. Bida sa disi. Ano man? Naunsan man ka, unsa man na? Nganong gitutukan man nimo nga akong ilok? Oh, dili yung ilok mo itom ni mo day. Unsa di ay? Ang imo rang igot-igot. Wayo na imo. Gipalit ko na dili para ako, Ah, para sa mo day na. para imo na. Okay. Bida, dili sa lagom ako igot-igot tao, no? Di bitaw kasi nag-ingon nimo, pero ang itlog nimo mo oy lagom. Ito mo siya kaon pagkakindor to. Hindi ako asawa. Lisura lagi mo liso lagi. Lisod kay laliso. Di ka kasabot. Kay naarabe kinaiyarin niya. Kung maura ni mang luod. Bisan ang ipang iya pang kaugalingon. Mahimo na niya isugal. Uy, basta wag yun makapugong sa gusto lagi. Basta mauna man luod. Mauna usa sa gikuyawan yun ako aning bayhana. Unya. Good morning! Hello, sir! May buntag. Oh, may buntag, sir. Kasi ganun mapalit ninyo ang sakyanan, sir. Si kanan siya, pero maayo kayo pa ang iyang makina. Maayo pa kayo ang iyang kondisyon. Kay wa makayo niya gamita sa tag-iya. Asa man ang auto ha?
Kani? Oo, ma'am, kaya ma'am. Barato kay makabalik ka ang ma'am sa tag-iya. Kay dinalian mong good kayo. Kay mularga lagi sila sa gawa sa nasod. O niya, posible nga ato naman imuyo dito. Mauna nga, yan na lagi balik yung auto. Pilam si baligya ana. Barato ra, ma'am. Uy, Pila gani baratuha gani. ganito, ma'am. Ang brand new, mga 500,000 kapin. Unya kay dili man dugay nga naman pero kondisyon man gyapon. Mapalit ra nimo ni sa 120, ma'am. 120? Oh, barato na kay ma'am. Uy, yung na kay hitsuda. Dong, unsa man dong? Ha? 120? 120. Dagan mo na yun. Balik na ka sa Ay, may na lang na unsa man ka magamit ana. 120,000 siguro rin eh. Lagi 120 pesos kaparaw sa gitaw nimo. Wala lang na magamit ana. Sige na dong. Sa ato bitaw ng silingan bitaw. Kita na lang ana. Ato mga silingan na mga sakinan. Kita wa gyud. Mas maayo na nindot pa nas kasi tricycle. Hindi, sa balik niya na. Sabot ang tadaan. Sa balik ta. Ha? Balik lang daw. Mubalik pa gyud ta? Balik ta. Pantay ka ha? Sabi ko kanay, kung sunada ka palito to ha. Bugnoon ta dia kang tinunga ka mangutana pa kag kursunada pa ko. Mangutana pa gyud ka balik-balik. Siyempre, tana yung kun. Para unsa? Palito na lang to diretso gud mo ra man ang istorya gud. Basta kita magdali na iklaruhon sa mayo day. Magdatag technician or dili technician, mekaniko ba? Para mo imutanaw ato makinaha. Aron ba maklaro yung kayo good sa tuglit kanan. Ay, katugon mata makikistorya nimo. Ay, nya. Di na lang mo gyud diretso. Og di maklaro be, sa oras na to. Be, Puy sa nimo eh. og ba, be. Saan man? Ha? Aw, iuli. Kat na ba pag uli? Unya di na ba uli? Ano dili mamadag uli aber? Oy, kara, wa taon ka magpalit og pan. Oy, may tagpan sa Alritzi nga Alros Big Chef kay way pan nga baho kay ang pan makatagbaw. Kunya, baho na iuli di naman na uli ha. Di ba na sabar wala ikring oy migar na. Dili ba pan auto na sabot ka auto na. Kung manulti ka bagibuguan ka nako tinong. Ano man? Pag sulti na gibuguan gyud ka nako kay na. Ano man? Ha? Basta, Sabtaon ka, oy. bahala ka. O dito nimo paliton, bahala ka. Ayaw pagdahom nga mukaon pa ko. Oh. Unsa ka? Oh, di na ko mukaon. Hangtod nga imo tong paliton. Ito pabadlong taong kabayhan Kung na. magpabadlong nimo, tinuod ako gisulti. Oo, sabi na gibuhati mo, di na pabadlong. Imo na lang ako na nagpabadlong ko. Sabay ay. Lupi po yung bata inong way buot mo. Bahala ka kung sa imong ikasulti. Basta kay dili na mausab ang akong hunahuna. Basta lagi dito mo dayon pagpalit lagi. Awa, magjagi ko na 20 usminya nga way suoton, wa ko'y itabon sa kong lawas. Lami kayo. Oo, sa. Sige, lami di ay. Ako ginabuhaton tinunga ka. Oo, kunin mo ka na. Ah, Kinsa na siya? ako ikaw ang mekaniko. Ah, mao ba? Kanindot pa mo smile. Sabi mo tanawa to, kondisyon mo itong makinahataon. Katong sakyan na. Kay, mingon siya nga, maayo. Aw, dito na to. Montay ho. Lagi! Asa mo ito bayhan na wa, ulang kalit. Bidan luod mo sa ka to. Sir! Oh, mekaniko ay gawas na. Sir! Oh, sa batik boy, ha? Maayo ba sa kinan na? Oo, uy. Mayo kay busing. Pwede naman kayo mo lumba, busing. Ha? Pwede mo lumba ba? Pwede kayo mo yung Kada racing. Oo. May mo di siya makadaog, pero makasuga ko di siya. Mau ba? Sayang kini busing. Ug maadto ni slain. Mau ba? Kung ako pa ako, Kung ako pa ako, ha? Saan? Kung ako pa ikaw, sir. Ah, lagi. Busing, prito ni mo. Okay, kara lagi mekaniko, bisali ko. Mao nga, pag-ingon yung paliton ko niya, o gipalitin ako. Purti ni payas ko asawa. Kay, ako man napalit ang mga sakyanan. Unya, halin na day, sakyanan. Stingan rin auto. Okay dong, okay dong. Ano ang ginawa mo ni? Oo, subong ako pagpaandar. Oh. Yak, pag ako panipalit.
Ano di naman ni Bondar? Nga na dong. Ang buta di oy. Mo ni ako gingon ni mo day ha. Nga dili may mo dali tagpalit. Aw no sa di oy. Kani tawgon ko tong kaniko eh. Hello, sir. Hello, tik-tik boy. Porbida. Yung sa mo pagtanaw ning auto nga amo na palit ha? Ngano di man nimo andaw? Aw Bondar ba? Hindi, sir. Pasensya na ka, sir. Pero ang tinuon, man ako tanawa, sir. Kaingo mo ito mo asawa, sir. Nga, tanawa dong. Ipaingon lang sa kumpana nga. Kondisyon ba? Yeah, papalit yun niya. Usa? Pasensya na ka, sir, ha? Ako mo tanong-tanawon, sir. Pero di mo kumusugot mo asawa. Bida may hada kadahang dakot pa. Tungod sa ka-excited taon sa kong asawa, maka-auto mi. Gisabot yung daan ang mekaniko taon, aron dili lang taon mo tanaw ba? Kunya, gibayran na akong sakyanan sa kanan. Aron dili lang di ay niya ipatanaw ko no taon sa mekaniko. Gibayran ako, na-approve lang dito. O karon ambot, mura kabuang maning sakyanan. Mao ni akong problema, di ba yun mo andar taon? O saman, saman na mo, di narabag taon mo uli. Buto saon na ko akong asawa, palihog tabagi ko ninyo, ma'am. Naay mabasa des Bible nga nipalit og sakyanan nyawa mo andar giuli di ipauli. Biyo saman, tinong. Hello, Ate Pres! Good morning! May adlaw. Ate Chichi, May good adlaw morning! sa tanan nga namati namuron. Thank you kayo. Nya kita mga dagko ang ato sang imnon pa doon sa trabaho. Kinig yung ako gikutaw nga kaping matapa nga kaya kang ipaglaban. Ang Sed Panyawan Coffee Mix, the best kayo na itong imnon. Kung mo trabaho na ta, padung ta sa trabahoan kay di kita magdukaan ni paningtong ta sa trabaho. Nindot kay atong pagtrabaho kay the best yung kay ni imnon. Ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ate Pres? Okay, o gago sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutas og sugar, o katong mga bukol-bukol na to sa atong kalawasan. Mayo kay kining Sed Panyawan Herbal Capsule. Inom lang ni ini katulo sa usa ka adlaw. Sa buntag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inumdaan og sa kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inikpaniuto nimo maog hapon usa gapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon una kamukaon sa imong paniudto. Maog hapon sa imong pagpanihapon sa di pa kamukaon ni ini. Inom na sa gadan ug sa kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ugalang yato na problema aning kidney o UTI. Ayaw na magkabalakay na magkahadlok. Tungod kay doon na makatambal na anay makaayo. Anang atong gibati bayin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kon okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut halang sa kidney o UTI Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas, bas Kogon. O sa tanan po na itong mga kaigsuunan nga migamit sa ito ang Sedlen. Well, thank you. Yung kaya ninyong tanan. Sa paghimog, number 1 sa ito ang Sedlen. Well, nga tinuon mo wag tang sa ito panot. Pamahol para kita kalawasan, varicose veins, katul-katul, kuto sa kabataan nilikay pagito sa tinggi. Kung mga haplas na sa ito ang Sedlen. Well, nga anarama palit sa butika. Di ba? Tinood na, sa butika rin kita makapalit ha. Pero naagi Facebook page ang Sed Marketing Incorporated. Ang Panyawan Herbal, ilalangi tayo pang Panyawan Herbal. Unya, makita na tanan produkto dito sa Sed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kogon Herbal Capsule, Sed Element Oil ug Celebrity Beauty Soap. Usa? Celebrity Beauty Soap. Celebrity Beauty Soap. O ang Panyawan Coffee Mix. Kaping matapang, kaya kang ipaglaban. Okay? Okay. Mga kung layo sa tas butika, uy, dire sa ta mag-Shopee. Okay, Shopee lang ta kung layo ta sa butika. Bam! Mayang buntag!
sa mga BAC, di dapit sa Togi pa, Ilongos Leyte, no? Sir Alfred, Brother Alfred Radores and Consel Grace Radores. Ingom na sabi rin sa Tabunok Ilongos Leyte ni ex-barangay Captain Bobby Ralios. Mama Nading, kumusta na magkadiha? Ibaw ko kusukay na ito nagibitay sa mga higdaanan. Bonbon, balik na kaklase. Okay, salamat yung tanan din lang si Sister Guria. Paano makabanan din na, no? O kanang ato ang amigo sa Facebook, ang ganun na nagsunod na nato, Tagailungos nga, ang iyangan lang dito ay The Singing Star. Thank you sa pagsunod sa tumutulungan. Ayaw ko makalimot, ha? Celebrity Cosmic Beauty. So para sa inyong beauty care, no? Doon na yung mga sangkap, glutathione, papaya extract, natural moisturizer, pero dili mag-dry ang inyong skin. Unya magpabilin ka mo younger looking, kutis artista, kutis porcelana. Tanawa sa amin, doon na yung itom-itom sa imong naong, ito may liog, lapit ba ka sa kilid sa imong ilong. Tanawa ba ka mo blackhead or whitehead, kaya mura ito na itom nga, huwag imong pasilito mura na itom nga mo gawas, o di pa puti, o nga mura bugas nga nahinog. So pa niyo, Celebrity Cosmic Beauty, so para sa atong skincare, o gingoman kung doon yung mga dead skin, mo repair sa kinesiya. Ang niya, og panalita mo, palit ka mo, pumunta na lamang sa butika, ayaw ka mo ni anang na yung mga sorosuri, basic fake products ang inyong mga palit, ha? Celebrity Cosmic Beauty. So, pala binasag ka mo na Sir Sammy Lauron and Mamerna Lauron sa Summer Sus, Validolid Karkara. Sa inyong mga company worker di ha, no? Ayaw ka mo kalimot. Tanawa ang tatak Sid Marketing. Thank you. Ate Pres, Okay, ang isendo na ito karoon lawag ulit. si Dodong Tinong tao na Ate Pres. Tinong? Kanis Dodong Tinong Ate Pres, iyang asawa, iyang gikalibgali kay luuran, di masabot, unya, nagali pangayoon nga di matuman Ate Pres, muday paghagit nga kung di ka di na ni mo hatag, magdagandagan ko tos 20, mag-jogging ko, nga maghubo ko tanan. Wala, nindutan no, Nindot tanaw. ang stay, haya sa mga tao, ana. Yahay kayo niya. Karon, palit sila sakyanan natin, palit lang sakyanan, wag yung taon magamit kay waman mo andar. Nya giingnan niya ang mekaniko, nga nung, ikaw, maayo dya. Ningom nas, ma'am sir, nga kanang, ayun lang tanawa, ingna lang nga maayo na. Lo? Hmm. Uy, naunsa sa ito pa si kanaan. Si Kanar, asaw na, 500 ko nung presyo ato, karon 120 na lang. Rutuhan niya. Hala, eh. Guri-guroy dito. Gano'n, gipalit pa ba na niya, uy? Ginoo, Magpagipalit ang e-bike. Okay lang, 120 ati press kon kanang mga multicab ngayon ana, di ba? Kay mga nindot pa man ang mga multicab. No, 120 multicab. Nindot Na may kayo, daghan andar, na mga- ron, Oh, guyat. naidaghan. Yan. Hi, bam. Kaya ko nang mapalita og si kanahan, mas nakukuno gasto kaysa brand new. Tinoo na, bam. Kaya Sakto din na. paayo sa Elisandre. Oh, pero depende na sa sikanhan nga. Kondisyon. Nindot pa daw. Nindot man. Nindot og labi na kanang ang mga tagiya bitaw ati press kanang tuas Kanang gawas. tagsa na o nya- gamiton. Gamiton niya largas gawas inaana naman na may daghan si ako ako ang amigo si Kapitan Dino Pailnar. Dino Pailnar, anak ni Kapitan Jingjing Pailnar. Si Dino daghan ang mga sakyanan nga baligya nga mga nindot Ano, po. amayo pa. Mga maayo kayo, Di nindot kayo, pa kayo. no, madaguha kayo. Oh, Dili kayo, Dili ka mag-uol ba nga upalit ka o ganahan ka sakyan na andong tinong tanawa na ang page ni Dino Pailnar din na sa Facebook na makita na nimo diha mga sakyanan, mga motor, mga sakyanan ug uban pa mga auto ug daghan pa kayong mga sakyanan din na. Depende man kung tingali na gulyat sa imong pag-aam. Oh, tinuod oy. Dam sa imong sakyanan. Tinuod oy. Nga, kinahanglan. Kanang mga sakyanan ni Dino Ati Pres. Dili man kay na niya gamiton. Dino Pailnar ba kanang anak ni Jingjing. Dili kay na niya gamiton O, niya. basta dili kayo hago. Usahay mo, larga siya, mabiyahe siya. Iyang ibaligya, sapat siya yung mga sakyan natin, Ano Pres. ba? Oh, nakanang mga motor niya, nga nindot kay motor pero buyag lang. Nga inana, tinong, dili, mangita kag tanang tarong, baligya, 5 kag 500 doon niya, 20 lang. Saan mo na? Unsi nga na nangulyat, road test. Oh, Kanang i-try pa ganing ba ay pa bang kondisyon round south. i-read test daw, road test. I-road test yun na, ang basta bago pa. I-road test na talaga gitaw to niya siyang asawa, ati Pres. Karon, pag start, di mo yung start. Ay, dili ito maayo, uy. Dili lagi. Kani Iuli yung asawa to. mo yung nakaingon. Iuli. Di man ipauli, sad. Di naman, Ay, sabot pa nila nga, way uli ay. Ay, sago di ay. Ang kanto ko nung Ay, tao ko. patimbang lang. Kanay, patimbang, ipasapisa. Ate nung, ipasapisa lang na, ay, patimbang na. Ang kanto bitang tao ko lihat nga inutan agent or unsa mekaniko. Gingnan ko yung asawa. Bayaran ta kanya ina kung bana nga okay na. Hala ka. Ay, wala lagi. Kuwan ba yun, no? Di ka maayo. Sa mo pa, usagaan mo pa na, no? Ano nang palit mo ng masakit ton? Masakiton gina, masakiton gina. Mao nang barato na kay baligya, kay di naman. Di na mada. Doon na magudsik na iya sa gulat nga kanang murag kang bugira ba gusto siya mo tupos lang sa lingan nila mga sakyanan. Oh, Pero kung kanang yan sa kanan, iyang ipa, kuan, o, mekaniko gyud. mekanik, o kato, mekaniko lagi ati Pres. Maayo to ga mekaniko. Kaya lagi gibayaran ng mekaniko. Betam sa diya.
Ina lang nga, maayo na. Aron na Para sa sakyan. makakuha na mo. Aron na sa kinandayon, ana. Ito kahanggaw. Dili Bahala. maayo, oo. Kay kanang parte ng sakyanan, kay sa gingo lang daan nga, eksakto tong sa kung tiya. Tiya, magpalit ng TV, tiya, magpalit ng radyo, magpalit ng computer. Mga nga akong tiya, druga lang pakanunon. Siya pagkanunon. Ay, magamit pag mga kuryente, mga bateryo. Kaniyot sa, kung Tara. ari ka diri sa Mateo 6, versikulo 20, pagtigom hinuon ka mo, ug mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dito sa langit. Diin walay mga walay taya ug anay nga mukutkot. Kani, pagitaya na din sa kanan. Taya na. Oh, Osbon. Pagtigom kamo og mga bahandi alang sa inyong kagalingon dito sa langit. Diin walay taya ug anay nga mukutkot ni ini ug walay mga kawatan nga makakawat ni ini. Kaya man kung mga kalibutan na niya, makabaton na yun sa sakyanan, wa marutis, wa matisting, wa tadiha. Ang itaya lang siguro ni. Tanawag ko si mahimuan na katong gingon nila ati pres, matimbang ba, baligya ba? Kadilim yung kamauli. Kana inig palitan na gulak, bisan og sikan na hanaaban na yung mga papeles. Na, uy. Oh. Di mahimong wa. Na, Gina. Ibutang yun dito sa papeles nga, dili iuli. Oh, na, basi, sa sabot nila. Sabot nila, verbalan ba? Nga, way uli ay ha. Ay, ha? Di na, ana. Di na mauli ni mo. Kagasabot Lagi. naman mo, way uli ay. Saan pa? Lain mo to kung nadunggat sa mong silingan. Na naman. Saba tayo! Kay. Sakay ko dong. Sakay Kaya sa... ano pa na nga dito naman noon? Kuna ko ang puzzle, Tihon. So ayan guys, andong ga nato no ang sulat tampo ni Inong no. Kasi pagkawala na niya, anang 11, di pangita ba ninyo siya or nagtuukod ka nga, naabot na sila dito sa lugar sa naman. Matuo po ko nga, pag atong paglakawan niya, ning Sulat tampo ni Inong guys no atong nadunggan. Problema siya guys kay nagsabot lagi siya siyang asawa ko nang palit og putsi pero walay uli ay. Unsa ba nang nasabot guys? Way uli ay. Bisang madaot di way uli ay. Karon na problema yung sa Inong guys kay ang iyang napait nga kotse siyang asawa daot man. Unya unsa kay nagsabot naman to sila. Maunang problema yung kaayo ni Inong guys no. Pero para sa ako guys no, gamay ra man to nga problema uy. Iyang asawa mo sugot pud ay nga makapalit na slay coaching na palit niya gubaon. Di ba? Gamay ra kaya siya nga problema guys para sa ako. So kung kamo ang pasultihon guys, kung kamo si Inong unsa may inyong buhaton sa kotse, iole bisag supako ninyo ang sabot sa inyong asawa or pedayo na lang tungod kay nagsabot naman. O di ba? So, i-comment na guys no ang inyong mga opinion kung namoy mga suggestions no or reactions sa nadunggan nga drama. Ibalik or dili. Para sa ako guys, of course, ibalik. Palit-palit kag kotse niya, guba di ay. Di ba bahalag masuko ang iyang asawa guys, kaysa magbayad sila no niya gubaon di ay way silbi. Sayang lang sa kwarta no kung dili iuli. Pero sa may pulos atong sakyanan yan dili magamit, di ba? Gipait man gid ang sakyanan para gamiton para sakyan. But anyway, nadunggan naman nato guys no. Ang bulawanong tambag ni ila Ate Priscilla Raganas Inday Bambina o Kuya Goliath og sadto si wala na si Gili Gilmar guys no. Sadto si gyud kaayo kay usap po na siya nung idol na no paminawa na po guys ang iyang tingog sa DYHP pa karon di nato madunggan kay lagi nitaliwan na siya sa laing kalibutan. Ug baguhay lang nako nahibawan guys no. Nang wapay semana mo na shock ko sa maong balita. So for now guys, nagtrabaho manggod ko sa CR guys. Ay ayan nagpanday ko guys. Panday ko guys mo nang ay maglihok sa kadiri guys no. Isa magsigitag tanaw cellphone. Oni guys ang akong bowl. A bowl
Tobo ni siya guys. Isang i-check do ha basing na sampungan na ni siya. Bato. Guys, first time na mo no. First time na ako guys maghimo og CR no. Wala ko'y background guys. Kanya akong kauban, wala ko may background, innocent na. Munang sugot limbong na lang ni. Kung mag-success maayo, kung dili na hindi na pwede. Pinahang lang yun, sakto gid siya no. Kay sayang kaayo ang gasto guys. Mo ni guys akong gina-check no ang tubo basi paskan siya og bato no. Kung dilion. So far maro magwala na. So okay siya. So tanaw ninyo guys, sakto ba ni among plano, among trabaho guys. Di na baga na siya mahugmak. Wala na naman ikaw. Babagan pa? Ana. Nya unsa to imong plano nga mo kuan na? Sulti nimo ganina nga mo kuan na siya mo. Kang mo. Iwi. Kay napay kahoy. Di ba na-realize nimo nga murag way kusog. Kay gamay baya kaayo, di ba? So butang nga gini siya kahoy do. Kay bisang pag na-estiminto. Magputol lagi sa kabilya daw. Ha? Sa kabilya. Magputol ko og kabilya. Kado. Dini mo estimate di ay. Ay kog sukod. So magputol ko no kog kabilya guys. Ito na may assistant mo ani. Ha? May kahoy pod. Nakanawa ra ka lagi. Mo gini akong giingon ganina nga kahuyan gyud na siya. Kay ngatong napalit nga kuan kabilya way kusog. Di ba? Kahuyan gyud. Okay naman diharap ko to kay dito si matumban din na may matumban din ha. Kaya ra dire. Di ba di naman ni matumban diri nga side oh. Ako diharap ko to no. So mao na ni karon guys no akong gitrabaho guys. Ano yung mga kahoy dito dong? Amber din to dong. Pay ka na man kahoy tagay ko nimo. So mag-assist ako guys no magpasok ko no kog kahoy kay itambak ani kuan para mas kusog siya. So watch and learn. Watch and see. Kog kahoy guys no. Watch and see na lang taani. Kana mga kusgan. Kami akong ginon ganina, mga butang ginagawa. Ay na dong. Way kusog. Naman na. Ay lagi na. Kung sa ka ng Ako ray butang. okay naman guna do. Kay taas man tag kuan ano malapawan ra man guna. So mauna to guys. Mauna to guys. No? Busy tayo po no. Nako. So okay siya naman lang ko no magbutang guys. Magtan-out ta diri no og video from KMJS. Ang tan-awon guys no kay favorite trabaho na ako ning KMJS eh. Matod pa diri guys oh. Tad pa diri guys, milyones na memorabilia
ni Gat Jose Rizal. Guys, naglibog yung kung sa meaning aning Gat. Nabo may ideya guys kung sa ang meaning aning Gat Jose Rizal? Gat? I-search ko na to sa internet di kung sa meaning aning Gat. No na may Gat nya unong ilap mong gi-abbreviate oy gi-full na lang tana to nila no para makabalot taon sa meaning ana. Gat. So, already guys know what is the meaning of Gat in Jose Rizal. After his death, Rizal was given the title Gat Dula, abbreviated as Gat, meaning honorable. So honorable siya guys no. Ang Gat is short word no from the word Gat Dula. So kung maingon na lang ay honorable o Jose Rizal, di ba? Lain po na honorable murag barangay Kagawad lang. Di ba takas bido? Di ba? So Gat di ay guys no, so wala kasayod no. Sa meaning anang Gat Dula or sa ato pang pinulungan o in English magyapon ni honorable or hon for short. So I'm sure no dili lang ako ang naglibog anang kuan guys no. Sa ibuti patabot anang Gat Jose Rizal. You know guys, all these years no. Karon lang ko kasayod nga mo din ay meaning guys sa Gat no sa Jose Rizal. Honorable. So ato nang paminawon guys no kung unsa ni ang mga lumang gamit ni Honorable Jose Rizal. Lain mo paminawon oy honorable mura mag barangay Kagawad ha. Litro nga kok. Sprite ba? Oh na ako. Ha? Naa. Why royal? Wala. Coke Ay, ra? basiyo? Wala pa daw. Pila man eh? Jeez. Ulit na lang. Pila man na siya? Jeez ang baal. Deposito. Oo, deposito. Kana? Oh, 50, 60 tanan. Di na raw may makapalit og kasi kung ha? 5 ang deposito. 20, 30. Iulit na lang ha. May bawal na ba may mag-deposit sa panel? Oh. So mao na to guys no, naibag-ong patakaran karon guys ang Coke no. Mga soft drinks guys sa Coca-Cola bawal na mag-deposit og basiyo sa panel. So kung wala kay basiyo guys, di na jud ka makapalit no og basiyo sa. Di na jud ka makapalit og Coke. Ambot nga nang giundang nila guys ang pagpa-deposit no og basiyo sa Coke. Gan siguro sila no. Inoon ang deposito mong diri guys tag 5 ra sa panel niya. Ang basiyo sa Coke mabayaran ba nag 5 paghimo ana di basta-basta no. Uban mga buak ra no. Munang gan siguro sila guys munang giundang nila no ang pag ha? Uy lagi ni apil lagi ka do. National concern ba siya di ba? O di ba makatukan ka no kay relatable man gud siya di ba? Pero nag-raise naman ko direct topic. So mo na to guys bawal maka sa panel sa Coke kinahanglan na kay basiyo ug bawal na lagi mag-deposito. Bisan pag nakay kwarta guys kung wala kay basiyo sa Coke di ko kapalit nga na lang taan mo nang mamunit na lang taan nino asan ning mga basiyo diri guys ni karaan ako diri guys oh mga basiyo na. So hindi na siya. Kung kaniadto guys pwede pa mag-deposito siya puwera na pero karon ugasan yun siya or else wala na tayo mapalit nga Coke ani forever and ever. For sure temporary man. So mga to guys no, thank you so much kung niabot ka up to this part. I hope nga waan nyo ginaktawan ang mga ads nga ng gawas diri. Isip suporta sa atong channel of course.